So dinhi makita nato dinhi mga igsuon nga nagpasiugda no, nagpasiugda gini ni Lucas nga ang Kristohanong mensahe bukas o abli o gitagana dili lamang sa akong nang dili lamang sa pipila ka tawo kundi bukas ni sa mga Hudiyo ug mga Hentil, no? Nasayo ta mga igsuon nga sa unang panahon ang mga Hudiyo nabahin og duha. Adunay Parisiyo, adunay Sadusiyo, pero puro na sila mga religious leaders nga diin nagatiman sila sa mga buluhaton sa Ginoo. Ug doon na usab ang mga Hentil, gitawag nato mga Hentil katong mga Romano. O bisan karon moingon ganita nga Hentil, duha ra ka klase ang gitan-aw sa tao sa unang panahon. Ug dili ka Hudiyo, Hentil ka. So the rest sa community nga dili Hudiyo, Hentil. Unya usa kita ana mga igsuon. Kini nagahulagway sa mga magtotoo nga malinawon ug uyon gayod sa balaod nga nagpakita sa mga opisyal sa Roma nga ang Kristyanismo dili gayod hulga sa ilahang imperyo. Kay ilang mga nakita, tungod kay nakita nila sa Ginoong Hesus nga grabe kayo ang iyang kaalam, grabe kayo ang iyang mga nahimo nga mga accomplishment sa diri pa siya sa kalibutan. In fact, gikontrahan gani na siya, mao na siya nga gipatay tungod kay nakita sa mga Hudiyo nga nalabuan sila. Nakita nila nga wala nila makita nga walay proper education si Jesus Christ. Mao na ilang perspective, human perspective, kay wala man sila mahibalo. But these people, nagpreparar ni sila, dugay na kayong panahon, pila na ka mga siglo, or pila na ka dekada, nga kini nagprepara sila og nangandam sa muabot nga Mesiyas. So tungod sa kaalam, tungod sa kahibalo, natabunan ang ilahang tinguha sa ilang kasing-kasing nga ilang makita ug masuta nga ang Mesiyas ni abot na. Dili pa gani igo, ilaha pag yung gipatay. So dinhi atong makita mga igsuon nga doon natay tulo ka punto nga atong tan-awon ni. Kining maong basahon sa mga buhat, gipahimutang kini sa Dios. Mao nay una, no? Gipahimutang sa Dios ang tanan tungod kay aduna siya katuyuan sa pagpadayon sa iyang misyon dinis kalibutan bisag tuan na siya ngadto sa langit. Mao na nga gipadala niya ang balaang Espiritu human sa iyang pagkabanhaw. Sa iyang pagkabanhaw dinis kalibutan aduna siya 40 ka adlaw nga naa siya diri nagpabilin siya og pagtapos iyang buluhaton gitudloan niya ang mga apostoles iyang mga disipulo ug uban pang mga katawhan sulod sa 40 ka adlaw. Unya after sa 40 days mao na to ang panahon nga siya mikayab na ngadto sa langit. Unya sa pagkayab niya ngadto sa langit iyang gisaad nga iyang ipadala ang iyang balaang Espiritu. Nasayod mo pila ka adlaw una pa nagipakanaog ni Ginoong Hesus ang balaang Espiritu nga sa Dios Amahan napo ka adlaw. So total anak siya gikan sa iyang pagkabanhaw anton nga nibalik ang balaang Espiritu is 50 days. So mao na nga naatay gitawag og 40 dias, no? Mao ra sad ako nahibaw-an. So dinhi mao ni ang una nato nga punto gipahimutang sa Dios. Unsa gipahimutang sa Dios ang tanan, no? Ang ikaduha gisaad nga ang balaang gahom, mao ni ang gisaad sa Dios nga Amahan nga gingon ni Ginoong Hesus nga akong pangayoon ngadto sa Dios nga Amahan ang balaang Espiritu nga maoy munaog ug mobalik diri sa kalibutan. Ang ikatulo gisangyaw. So dili na siya mao. Anyway. Gimantala sa tibuok yuta. Wala na ako ma-delete. Sorry. Anyway. Mao ni ang ikatulo gimantala sa tibuok yuta. Unsa may gimantala? Tungod kay ang mga disipulo nagapadayon sila sa ilahang buluhaton nga mao'y gingon ni Ginoong Hesukristo, wala nila igsapayan. Bisan pag atubangon nila ang kamatayon, apan sila nagpapadayon gyapon sa pagsangyaw sa balaan nga pulong sa Dios. Nasayod ang mga igsoon nga ang unang martir. Kay mauning panahon sa basahon sa Acts, mao ni ang panahon nga naa si Pablo, naa si Paul. Dili pa ni siya Kristohanon aning dapita. Dili pa ni siya Kristohanon, usa ni siya sa naglutos sa mga Kristohanon, diyan siya pagani ang nag-uyon nga ipapatay si Stephen. Nga gibato nila dito hanton nga mamatay. Gipakita din ni Lucas nga ang buluhaton ni Jesus wala matapos sa iyang pagkayab sa langit.
Meaning, wala siya mahuman. No? Wala pa siya mahuman siyang buluhaton. O kini nga basahon nagpadayag sa eksakto gayud kung diin nagsugod ang upat ka ebanghelyo. So sa ako nang gingong ganiya, ang upat ka ebanghelyo na ang makita nato sa diha sa basahon, sa buhat, nga ang resulta sa ilahang mga nakatunan, sa ilang mga gisangyaw, ana atong makita nga gi-apply sa nila diri sa buhat. Kini ang mga sugilanon nga nag-asoy usab sa kung unsa ang nahitabo human si Jesus mibalik ngadto sa langit. So naa sa makita nato ni unsa may nahitabo nga niadto na si Jesus Christ dito sa langit. Kini sa tinuod usa ka labing dili ni siya kasarangan og tinuod nga sugilanon nga natala or na written sukad og kini angay nga hatagan gayud kanato nato og atensyon og pagtuon, no? Nagsugod ni mga igsoon sa usa ka gamay nga grupo sa ordinaryo lang nga mga tao. Kadaghanan kanila nasayod ta ang unang gitawag ni Ginoong Hesus, ang mga mangingisda, no? Ang mga negosyante o ang tax collector. Kini mga tawhana mga igsoon, wala na sila mga politikanhong gahom, wala na sila connection sa ilang government, no? Wala sila bahandi or naaman dili gid sila bahandianon ng mga tao kamo ni ang nagsugod dinhi nining buluhaton ni Ginoong Hesus. Wala ni sila kasundaluhan ug walay katilingbanong baruganan, wala na sila lugar diha sa katilingban. Wala sila katungod or dili sila hatagan og katungod nga magunit og posisyon diha sa katilingban, no? Unya kini mao mensahe mga igsoon gikan ni sa paglansang ni Ginoong Hesus santot sa paggabanhaw, gidala gikan sa usa ka gamay nga lawak dito sa taas, katong gitawag nato og upper room, katong ilahang meeting place. Itaas sa gamay nga lawak sa Jerusalem hangtod sa kinapusuran sa imperyo sa Roma. Nasayo ta ang Roma mao ni ang labing gamhanan og sibilisado nga nasod niadtong panahon na, no? Nagpatungha usab kini laing pangutana unsay sunod mahitabo. Ang basahon sa mga buhat ang mupadayag niining maong pangutana. Apan samtang gisugilon kining maong sugilanon, daghan ang mga butang nga misulay sa pagpahunong niini. Sa dihang nagsugod na ang mga apostoles sa pagbuhat sa buluhaton, daghan kaayong nibabag, daghang mga hulga, daghang mga pagpanglutos, adunay mga kagubot, adunay mga leader sa politika nga nagsanta sa mga buluhaton. Nagbutang kanila sa paghusay, gipandakop sila. Apan dayag kayo din mga igsoon, ang matag dayag nga babag mahimong laing kahigayunan alang sa mensahe ni Jesus aron mapadayon. So sa ato pa, ang paglutos, ang pagdaog-daog, ang pagsakit, the more nga nidako ang trabahon. Kaya atong makita sama sa Tower of Babel sa Old Testament, nga ang mga tao na uyon na lang din na sila, nga malipay na sila, nga usan lang sila kalugar. Pero dili na mao ang katuyuan sa Ginoo. Bisan pa sa atong panahon karon, dili na katuyuan sa Ginoo nga will stick only into one place, especially mahitungod na sa iyang pulong, no? Ang gusto sa Dios nga kita mo sangyaw ang iyang gingon din na hantod gani sa katapusan sa kalibutan, no? Dili man ta makaabot dito mga igsoon, dili man ta makaabot og layo kay nga lugar. Apan hinumdumi, nagpoint ni ngadto sa Jerusalem which is the source. Unya ang atong Jerusalem mga igsoon, dili dito gyud sa Jerusalem kay mahal kay pliti dito. Ang atong Jerusalem mga igsoon niara sa atong palibot, nasa atong pamilya, nasa atong mga silingan, atong higala sa trabahoan, sa eskwelahan. Mao na atong Jerusalem diin angay tang makigbahin sa pulong sa Ginoo, sa atong mga kamigahan, sa kauban sa negosyo. Anybody nga naa sa atong palibot, mao na atong Jerusalem. Dili na kinahanglan nga moadto ta sa layo aron ta mo sangyaw sa pulong sa Ginoo. Kung wala katawga didto, na ay daghang buluhaton sa imong palibot. So atong makita sa dinhi mga igsoon, hinumduman lamang kita nga sa tanang higayon magpadayon kita sa paglihok. Kining
tibuok nga Serye mataghigayon nga ang pagsupak sa tao, kultural man, pagpitos man, ang Diyos molihok ug usa ka makapatingala nga buluhaton ug mga paagi. Makaingon ka, di ko ano maikog ko o maulaw ko mo share sa gospel. No? Ayaw ikaulaw ang Diyos. Ang imong gisangyaw igsuon mao na ang pulong sa Ginoo matud pa sa Juan, ang pulong diha na sa wala pang kalibutan ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So nganong angay man atong ikaulaw. So atong tanaw ng unang punto, gipahimutang sa Dios ang tanan, no? So gingon diha sa una na kung basahon ang verse 1 ingon siya sa una na kung basahon, o Teofilo, nagisgot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Jesus sa pagbuhat o pagtudlo. So, ningon si Lucas o si Luke, ningon siya dinhi, iyang gisugdan or iyang nagisgot siya mahitungod sa tanang mga butang nga gisugdan ni Ginoong Hesukristo. So sa ato pa, na Asya, kanunay, uban ni Ginoong Hesus. Nakita niya ang pagtudlo, nakita niya ang pagbuhat, nakita niya ang pag-ayo. Apan sila mga apostolis, mga igsuon niya ng panahon na, wala na si Judas. No? Wala na si Judas o wala gayud sila maghisgot until such time nga nagkinahanglan sila nga ilahan ng ilisan. Apan nining higayon na wala sila maghisgot nga wala na ba si Judas kinsa may mupuli nimo? Kinsa mo ipuli nato, no? Wala sila maghisgot niini. Wala kini magsugod sa paglingkod sa tinun-an nga makauban ug makapangutana kinsa karon ang kinahanglan nga mahimong pangulo. Wala sila maghisgot niinin tanan. Ang mga buhat nagsugod sa buhi pa si Jesus. Ang paguna nga kinaiya sa mga ebanghelyo nagpabilin sa panguna nga kinaiya sa mga buhat. Kaning basahon sa mga buhat. Si Jesus nabanhaw ug ang iyang buluhaton nagapadayon gihapon. Si Lucas nagtumong sa iyang nauna na nga asoy nga mao ang ebanghelyo sa Lucas sa kinabuhi ni Jesus. Ug siya karon nga anaa siya nagsulat usab nining basahon sa mga buhat. Siya karon nagtakdo sa sugilanon sa matag ebanghelyo sa diha sa mga buhat sa tanan nga nahitabo sa upat ka ebanghelyo, Matthew, Mark, Luke, and John. Ang ebanghelyo nagsulti kanato mahitungod sa pagkatao ni Ginoong Hesus sa iyang ministeryo, sa iyang pagtudlo, mga milagro, gipakita usab nato ang iyang pag-antos hantod sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Ang mga buhat or basahon sa mga buhat, mga igsuon nagsulti kanato kung unsay nahitabo, human usab mabanhaw si Jesus gikan sa mga patay. Ato usab kana niya mabasa. Ang mga milagro, ang mga sambingay, ang pag-ayo sa mga masakiton ug bisan ang paglansang sa krus natala sa mga ebanghelyo o kini nag-umo lamang sa pagbukas sa mga kalihukan or mauni ang sinugdanan sa kalihukan sa misyon ni Ginoong Hesus. No? Ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus mga igsuon mao ang pagpakita sa kung unsa ang padayon niyang himuon pinaagi sa iyang sumusunod sa tibuok kasaysayan. So dunay rason. Dunay rason nga ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, doon na siya plano nga iyang makita og iyang tudluan ang iyang mga tinun-an og ang iyang mga katawhan kung unsay himuon o paagi sa iyang mga sumusunod sa tibuok kasaysayan sa ebanghelyo. Dinhi si Lucas naghulagway usab sa bersikulo 3 nga naghisgot siya mahinungdanon kayo nga figure ang 40 kaadlaw, no? Tali sa pagkabanhaw o pagkayab ni Jesus. Nagpakita siya sa iyang kaugalingon nga buhi human sa iyang pagantos, pinaagi sa mga daghang pagmatuod. Wala igsapayan ni Ginoong Hesus ang pagtamay, ang pagsakit, apan iyang gipadayon ang iyang misyon. Nagpakita kanila nga ug nagsulti mahitungod sa gingharian sa Dios. Mao ni gingon, bersikulo 3 nag-ingon. Human sa iyang pagantos, mipakita siya kanila nga buhi pinaagi sa daghang mga pagmatuod. Nagpakita ngadto kanila sulod sa 40 kaadlaw ug nagsulti kanila mahitungod sa gingharian sa Dios.
ang mga apostoles, ang mga disipulo, mga igsoon, wala sila moingon nga gibati nako nga si Jesus buhi. No? Wala sila huna-huna ni anak mga igsoon tungod kay si Ginoong Hesus sa bersikulo 3 nagrepresentar siya, iyang girepresent or iyang gipresent siya, girepresentar niya ang iyahang kaugalingon mismo ngadto sa mga katawhan. Ug ato nang makita nga dunay mga 500 kabuok ang una niyang mga witnesses. No? Gipresentar ni Jesus ang iyang kaugalingon nga buhi ug kini nakita nila. Nadungog, nakigsulti, kauban nila silang pagkaon, ilang gikahibalag sa makadaghan o gitagbo sa makadaghan sulod sa 40 ka adlaw. Ang ilang kaisog, mga igsuon, ulahi, mugamot sa ilang nasaksihan. Sa pagkatinuod si Apostol Pablo sa ulahi sa iyang sulat, ngadto sa mga Korinto, nagisgot siya og 500 witnesses, no? Adunay 500 kabuok saksi nga gisulti ni Pablo diha sa Korinto 15, kapitulo 15, versikulo 6 atong basahon. Ningon nina, unya sa usa kay gayon, nagpakita siya ngadto sa kapin sa 5 kagatos ka mga igsuon nga hangtod karon buhi pa ang kadaghanan, bisan may pipila kanila nga patay na. Nini gayon na, dili ni karon mga igsuon ha. Wala na ni sila. Niadtong higayon na ang nagsangyaw, ang nagsulti ni ining mao si Lucas. No? Nagsulti siya mahitungod kang Pablo nga nag-ingon din nga akining mga tawhana dunay 500 kabuok mga tawo nga misaksi nga tinuod gayon nga buhi si Ginoong Hesukristo. No? Buso sa diyang si Lucas kinsa usa ka mananambal pinaagi sa pagbansay nagsulti kanato nga daghan ang nagpamatuod. Daghan ang pagpamatuod, dili nagmatuod. Daghan ang pamatuod or atong makita nga witness or saksi nga si Jesus buhi gyud. Ang gihatag niya nga tukma nga tin-aw gyud sa buhat uno nagpakita kanato sa pagpangandam luyon ining maong kalihukan. No? Dinhi atong makaplagan sa atong pagtuo ang kalig-on nini diha sa makasaysayanong pundasyon sa pagkabanhaw. May isuon kung kita tinud-anay gyud kita nga sumusunod ni Kristo. Kung atong subayon ang iyang pag-anhi, dili alang sa iyang kaayuhan. Kung dili mianhi siya dinhi tungod kay kita ang iyang object of love. Gianhi kita ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, nagpakatao siya, nagpakamatay tungod kay ang iyang object of love walay mahimo alang sa kaluwasan. Mao na nga iya kitang gipakamatyan aron mahibalik kita niya ngadto sa iya tang mapabalik ngadto sa samahan, ma-reconcile ta pagbalik ngadto sa samahan. Ang pagkabanaw mo ang ligon nga kamatuoran diin ang matag saksi, matag wali, matag simbahan ug matag misyonaryo nga panaw nagsalig kang Ginoong Hesus. Kung si Hesus nagpabilin nga patay, wala na mensahe nga ipahayag karon. Kung nagpabilin nga patay si Hesus, wala na rason nga irisgo ang kinabuhi sa mga disipulo, ang kinabuhi sa mga apostoles, ubisan pa ang atong kinabuhi. Kung si Jesus nagpabilin nga patay, walay untay Kristohanon nga simbahan, walay living word in RA. Wala ta dinhi. Adunay grabe yung mga hagit nga nagulat kanila. Sila nakasugat og mga kasuko, pisikal nga kakapoy, mao ni ang mga apostoles giilang na sinati. O mga panahon sa lawom nga personal kayo nga kahadlok. Mga igsoon, kung wala ang husto nga pananaw og tinguha diha kang Kristo, ang gahom sa tao atong gamiton mahugno ra gyud ta. Wala gyud tay mahimo, no? Busa atong ipasukad ang atong pagtuo nga gikan sa atong kasing-kasing ngadto sa usa ka buhi nga Dios. Kung kita tinuod nga magtotoo mga igsuon ni Jesus, ang mga bersikulo sa mga buhat naghatag og laom kay nga kapayan alang sa atong kalag. Si Jesus malumo nga nagtudlo ug nagpunting sa imong atensyon. Gitan-aw ka, wala siya mo labay kanimo, gitan-aw niya ang realidad sa imong kinabuhi. Gidapit kaniya
nga pagpahulay sa imong kakapoy. Ningon diya sa pulong sa Ginoo, come to me, all of you. Kamong tanan, duol kamo nga kanako, ug hatagan ko kamo og kapahulayan. Ingon niya na ang atong buhay nga Dios mga igsoon, wala siya higugma nato aron hatagan ta niya og burden or kabugaton sa atong kinabuhi. Ang kabugaton sa atong kinabuhi namugna na sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na busa nagingon ang Ginoo kun sa dun na mo'y kabugaton ihatag diri kanako kay hatagan ko kamo og kapahulayan. Ang dili mapugnan nga misyon nagsugod dinhi sa Basahon sa mga buhat ug ang dili matarog nga kamatuoran nga buhi sa Ginoong Hesus. Unsay gingon ni Pablo sa 1 Korinto 15:14 ngadto sa 21. Unsa ka mahinungdanon ang atong pagtuo diha ni Ginoong Hesus? Unsa ka mahinungdanon ang iyang pagbanhaw? Ug unsa ka mahinungdanon nga naa sa atong kasing-kasing ug atong hunahuna nga siya buhi? Bersikulo 14 nagingon sa 1 Korinto kapitulo 15, og kung si Kristo wala mabanhaw, kawang lamang ang among pagsangyaw ug kawang lamang usab ang inyong pagtuo. Kawang. Kani akong pagsulti diri, atong pagwali ug wala tay gitumong sa atong buluhaton, kawang lang ang tanan. Kawang usab ang atong pagtuo. Bersikulo 15 nagingon dinhi nga kami usab mamatud-an nga mga bakakon saksi sa Dios kay kami nagsaksi man nga ang Dios nagbanhaw kang Kristo nga wala di ay niya banhawa kung tinuod man nga ang nangamatay dili na mabanhaw. Kining bersikulo 15 mga igsoon, this is a promise. Nga kung si Ginoong Hesukristo gibanhaw sa gahom sa Dios ang samang gahom mo usay mo banhaw kanato sa kapuliyay. Adunay pagkabanhaw, adunay resurrection, not only ngadto ni Jesus Christ, not only to the apostles, not only to the sa iyang mga sumusunod, apan dunay kabanhawan ang mga tao, ilabi na gyud ang iyang mga sumusunod. Ningon siya sa 16, kay kun ang mga nangamatay dili mabanhaw, si Kristo wala diay usab banhawa. So atong tan-awon, simple ra kayo ang deklarasyon apan kung imong tan-awon gibalance na mga igsoon. Gitupong ta, gikumpara ta, gitupad ta diha ni Ginoong Hesus. Kung si Ginoong Hesus dili mabanhaw, so dili usab kita nabanhaw. Kung si Ginoong Hesus gibanhaw sa Dios, banhawon usab kitang tanan sa Dios. Amen. Ingon ni ana, mao nay ato ang sinugdanan nga atong gunitan nga pagtuo nga kita banhawon sa Dios. Ningon nina sa 17, kung si Kristo wala mabanhaw, ang inyong pagtuo wala lamay kapuslanan ug kamo anaa pa sa inyong mga kasalanan. Unsa may gipasabot niya? Kung si Kristo wala pa mabanhaw, ang atong sala dili gyud mapasaylo. Tungod kay mao na iyang katuyuan sa pag-ani dinhi sa kalibutan haron pagluwas kanato. Mao na iyang tuyo sa pag-ani sa kalibutan tungod kay mga katawhan grabe na kayo ug walay mahimo nga pagluwas sa ilahang kaugalingon na kinahanglan tag perpekto nga sakripisyo kinahanglan og pag-ula nga dugo nga bililhon nga dugo way lain mga igsuon ang balaang dugo ni Ginoong Hesus. Disyotso nagingon unya kadtong mga nangamatay diha kang Kristo nangalaglag. The promise of God nga katong nangamatay naguna na tong mga Kristohanon ang mga sumusunod ni Kristo nga nangamatay nga gipromisean diha nga ingon nga mabanhaw mo sa inigabot sa panahon. So dili usab sila mabanhaw kung wala mabanhaw si Ginoong Hesus. Kung wala makita sa katawhan nga buhi si Ginoong Hesus. Ang iyang paggabanhaw mao'y pagmatuod ug mao ang ato ang kamatuoran nga aduna usab kitay pagkabanhaw sa katapusan. Atong tan-aw ning 19, kun dini rang kinabuhia nga kita adunay paglaom kang Kristo sa tanang mga tao, kita mao ang ano sa gingon diha? Labing makaluluoy. Mao na may tabo na to.
Kita ang labing makaluluoy mga igsoon kung wala na banhaw si Ginoong Hesus. Apan ang tinuod mao nga si Kristo na banhaw gikan sa mga patay, ang unang bunga gikan sa mga nangamatay. Sa 21 nagingon kay ingon nga pinaagi sa usa ka tawo miabot sa ang kamatayon, pinaagi usab sa usa ka tawo miabot ang pagkabanhaw sa mga patay. Kisa man ning usang katawo nga naghinungdan sa atong kamatayon. Ang unang tao si Adan. Tungod ni Adan, tungod sa usa ka tawo, kabaton kita kamatayon. Pan pinaagi usab sa usa ka tawo nga si Ginoong Hesus, nakabaton kita pagkabanhaw gikan sa kamatayon. Ay dala nato si kaduha nato nga punto mga igsoon nagingon diha. Gisaad nga balaang gahom. So unsa man ning gisaad nga balaang gahom? Nining panahon ng mga igsoon ang mga disipulo bag-o ra gid sila nakasinati sa labing dako kayo nga panghitabo sa kasaysayan nga mao nga si Jesus na banhaw. Mao ni dako kayo nila nga kasaysayan nga ilang nakita dinha nga diin nawad na sila pagtuo kay sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Ang iya mga disipulo na malik dito sa dagat kay mangisda na sila. Huyo kayo abaga, guol kaayo. Murag nawad-an sa paglaom. Dako nga panghitabo kasaysayan nga mao nga si Jesus na banhaw gikan sa mga patay. Nga diin sulod sa 40 ka adlaw nagpakita siya kanila ug nagsulti mahitungod sa gingharian sa Dios. So walay laing misyon ni Ginoong Hesukristo alang kanatong tanan nga aron kita makasabot nga kita mahatagan og kaygayonan nga kita maluwas kay ang iyang tumuog tuyo kamong tanan madala ngadto sa iyahang gingharian. Walay laing gisangyaw siya gingharian sa Dios alang kaninyo. Apil ko. Ang ilang nangaging mga kahadlok naghatag og dalan sa pagsalig. Mao na usay mga igsuon nga doon natay mabati sa taog kahadlok apan hinumdumi nga naa kauban nato ang Dios. O kanang imong kahadlok o kanang atong kahadlok himuan na siyang hinigban nga ikaw mahimong maisog. Tungod kay kanang kahadlok buhat na sa kaaway. Mahimong gibati nila nga andam silang isulti ang tanan kung unsa ang mahitabo. Andam na sila sa manlakaw og musaksi apan makita nato sa bersikulo 4 mao ni ang mga apostoles kadiyang higayon na nga gusto na silang musangyaw, gusto na silang mo-share sa gospel. Apan sa bersikulo 4 ningon din na ang si Jesus nagtugon sa dili mo biya kay dunay saad ang Dios nga man sa dili pagbiya. Mao ni gingon sa bersikulo 4 ug samtang diha pa siya uban kanila buhi pa si Ginoong Hesus. Nga nabanhaw na siya ato. Mitugon siya kanila sa dili pa pagbiya sa Jerusalem, kundili sa pagpaabot sa saad ni kinsa? Sa Amahan. So ang balaang Espiritu mao ni ang pikisaad nga gihatag kanato gikan sa Amahan pinaagi ni Ginoong Hesus. Ningon siya, nagtudlo pa siya sa mga apostoles, pagpaabot sa saad sa Amahan nga matod pa ni Ginoong Hesus, inyong nadungog gikan kanako. So iya na ning gisulti daan sa umaabot. Sa dihang nagtapok na sila ang mga witness. Gusto na silang manlakaw. Kaya mapadayon sila silang bulhato na pangingnan sila ni Ginoong Hesus. Ayaw mo pagpanlakaw. Hulata ang saad. The promise Holy Spirit. Iyang ipamatuod sa versikulo 5 ningon siya. Si Juan ang pabautismo pinaagi sa tubig. Si John the Baptist. Apan sa dili madugay bautismuhan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Mao ni higayon na mga igsuon nga ang mga apostolis gikonsaran sa balaang Espiritu silang tanan. Diin sila nagsulti og mga lain-lain na mga pinulungan. Nga giakusar pagani sila sa mga tao nga ilang mga kaaway nga nangahubog. Atong tanaw na interaction nila sa nahitabo nini nga bersikulo. Gihatagan sila ni Jesus ang mga disipulo usa ka direktiba. Klaro nga sugo, no?
gisugo niya sila nga magpabilin sa ilang nahimutangan. Gisugo niya sila sa paghulat nga mapailubon sa saad sa amahan nga piho nga nagtumong sa umaabot nga bautismo sa balaang Espiritu. No? Kana giyong pulong mga igsoon kanang wait, no? Munay palas anon kay nato. Kay dili kita ganahan nga kitay magpaabot, mas ganahan pa ta nga kitay paaboton. Di ba? Tinuod ano? Oh. Mas nindot nga kitay paaboton. Pero ang kanang pagpaabot mga igsoon, it's a virtue. Diha sa panahon sa inyong pagpaabot, sa bisan unsay inyong gipaabot, sa unsay inyong buhaton, mao na ang panahon nga bakante ang imong oras, and that's the time nga pwede gyud ka, nga mahimo gyud ka, mag-commune ka diha sa Ginoo during waiting time. Dili na siya usik ha. Kanang oras nimo nga nabakante ka kay nagigipaabot, wala na mausik ang oras mga igsoon. It's an opportunity and the privilege nga gihatagan ka ng higayuna aron makagsulti ka one-on-one, heart-to-heart ngadto sa Ginoo. Mao na nga dili na siya anugon. Ningon sa bersikulo 6, unya sa nakatigom na sila, nangutana sila kaniya, Ginoo, niini bang panahon na nimo ibalik ang gingharian ngadto sa Israel? Dayon na ni siyang kayab nga to sa langit mga igsoon. Mao ni gayon ang aging na nilang ayaw mo pagpanlakaw na unless mo ari ang balaang Espiritu. No? Pero unsa naa sa mindset sa mga apostoles sa mga tao? Unsa ilang gipangutana? Ningon din nga og nagkatigom na sila, nangutana sila kaniya, Ginoo, niini bang panahon na nimo ibalik ang gingharian ngadto sa Israel? Until now, naglantaw gihapon sila sa political kingdom. Kay naay gustong mulingkod sa tuo, naay gustong mulingkod sa wala. Aron mas masabdan ang ilang pangutana, kinahanglan natong ibutang ang atong kaugalingon sa ilang mga sapatos. Kay basig ingon sa daana. We have to put ourselves to the shoes para kung unsa ilang gibuhat, unsa ilang gibati ato sa mabati. Makaingon din ta, pareho ra di ta. No? Aron masabtan ang ilang mga pangutana, kinahanglan nato ibutang atong kaugalingon nato kanila. Kay kung natong tanawon mga igsoon, kining mga tawhana sa taas nga panahon sa tulo ka tuig, gigugol nila ilang tibok kinabuhi nga nagkinabuhi ilalom sa mga bugat, sa mga malupigon nga pagmando sa Romanhon nga trabaho. Ang langyaw mga sundalo nagmarcha diya sa kadalanan, ang mga Romano mga otoridad nagpahamtang og bugat ng mga buhis ngadto kanila nga ilang gipanginabuhian, ug ang langyaw nga bandera naglupad-lupad ibabaw sa ilang yuta nga sa katigulangan. Ang ilang bandera dili na ila sa Romano. Sulod sa mga siglo, ang mga Hudiyo nagdamgo sa usa ka political nga Mesiyas. So dito makabasol. Nga naman, sa ako nang giingon, grabe ang struggle nila. Grabe ang pagdaog-daog sa mga Romano nga nila. Ang mga nagnegosyo in taon ng mga Hudiyo, grabe kay mga og buwis, exorbitant taxes, pangayoon nila sa mga tao. Sila ang naghago, wa gid sila maani. In fact, usa ni si Mateo ani, nakailang mga Mateo, no? Usa na si Mateo ana. Nga grabe sad kaayo maningil og buhis, which is gikuha siya sa Ginoo. Si Zacchaeus, usa na sa tax collector, nga grabe kaayo nga sa dihang nakamatngon siya sa iyang kaugalingon nga sayop, ug sa iyang nakita nga tinud-anay gayon nga si Ginoong Hesus sugo sa Dios. Nagkumbira siya. Ug niingon niya nga katong tanan niyang gikolektahan og buhis, iyang ulian niya pandublihon. So, grabe gid ang daghana sa iyang nakolekta. Kay kini sila mga igsoon, mga Hudiyo gyapon ha.
Si Mateo, Hudiyo na. Si Kiyos, Hudiyo na. Uban pang mga tax collector. Gigamit na sila sa mga Romano. Aron maoy mangulikta. Ngadto sa ilang isig ka Hudiyo. Mao na sila gikontra kay na sila sa mga Hudiyo mo na nagunay na sila. Kato si Simon the Zealot. Mao to'y nagkontra og maayo sa mga magbubuhis nga mga Hudiyo. Gigugol nila ang ilang panahon ngadto diha sa mga pagtulon-an pag-uban na Ginoong Hesus. Sulod sa mga siglo ang mga Hudiyo nadamgo sa usa ka political nga Mesiyas, no? Which is gisaad ni sa Old Testament. Nga moabot. Mulaglag sa mga Romanong pagpanglupig, magtukod sa nasudnong soberenya o magbutang og pisikal ang mga korona sa ilang mga ulo. Diha nga naamguhan nila nga si Jesus na banhaw, diha na nalipay na sila. Tungod kay nag-uol sila sa kamatayon ni Ginoong Hesus, pagkabanhaw ni Ginoong Hesus nakaingon sila, adaan pa jud ko. Mao na gyud ni among gipaabot mahimong hari. Political kingdom. Nabalik ang ilang pagtuo, nabalik ang ilang paglaom, apan sayop nga ilang pagtuo paglaom tungod kay dili na mao'y tumong og tuyo ni Ginoong Hesus. Mao ni nga giayo og tubag in town. Giayo og tubag ni Ginoong Hesus. Siya moingon kanila, dili alang kaninyo ang pagkahibalo sa mga takna o sa mga panahon nga gitakda sa amahan pinaagi sa iyang kaugalingong pagbuot. Pero sa sunod nga bersikulo mga igsoon, unsay gisulti ni Ginoong Hesus? Ningon siya, apan makadawat kamo og gahom sa diha nga mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo ug kamo mao ang akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Unsay inyong na picture sa gingon ni Ginoong Hesus nga kamo ang akong mga saksi sa Jerusalem, kay diri man gyud sila gikan sa Jerusalem, gikan magsugod dinhi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, sa sunod nga lungsod o syudad, sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Nakuha ba nato ang mensahe? Mao na the Great Commission mga igsoon. That's the Great Commission. Nga wala usab masabti sa mga apostolis. Tungod kay ilang gitan-aw ang pila ka tuig nila nga pag-antos. Ilang gitan-aw ang pila ka tuig nila nga paghulat nga moabot ang political kingdom nga pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, nabuhian sila sa pagtuo apan sayop nga pagtuo. Dinhi ang gibal hindi nang iyang pananaw ngadto sa responsibilidad nga gibutang sa ilang atubangan. Sila nang mutana mahitungod sa panahon nga moabot og mga panghitabo. Atong makita din mga igsuon nga gibalik sila og tawag o gidala sila ni Ginoong Hesus balik sa ilang buluhaton. Tungod kay nagkatibulaag man ni sila, no? Makuha na makakutlo tag pagtulon-anan ni nga atong makita usab nga daghang mga Kristohanon, no? Apil ko ana. Daghang mga Kristohanon karon nga ganahan kayo nga mag-major sa minor. No? Di ba? Ang mga gagmayng butangoy atong tagaan og importansya, ang mga essentials nga mga butang labi na gyud sa Ginoo mo ray ato ang ipadaplin. Hilig kay ta ana. No? Usay gigugol nila mga oras sa pagdebate. Makigdebate sa pulong sa Ginoo which is gidili man gina sa Biblia. Do not wrangle the word of God. Nagatang sa mga propetikan noon nga timeline kanang mga ingong mao ning mga ato ang sa maning mga zodiac sign maning ubaning mao ni ang ako ang swerte mo abot, no? Mga igsoon wala na swerte ang sa atong kinabuhi nga Kristohanon walay swerte, no? Dili sad kay walay swerte di malas, wala say di malas ngano man ang tanan kabubuton sa Ginoo. When you receive blessing, dili na swerte. It's a blessing from God. Kung wala mo makadawat og blessings, dili in taon na di malas. Kay balo ang Ginoo in His time. So kung atong tanawon both sides, malas og swerte,
Dili gina applicable nato. Kay naagi na sa kamot sa Ginoo. And He knows what is best for us. And we cannot question the one who knows everything. Angay batang mo question sa Ginoo, Lord, wala gi ko nimo ron tagaig blessings. Kibaw ang Ginoo ay napailitson dito si mong sulod. No? Napakay nagbarog din nga sa kabakid nga bugas. Unahon sa nato ningon ay gikaon. So ingon ana ang atong kinabuhi mga igsoon. Daghan kay Kristohanon, no? Daghan pa kay nga uban ang mga minor nga mga buluhaton kalimtan. Pero ari nata sa mga major kalimtan gyapon awag gid himo. Unsa man ang major? Dili ni sunod sa kernel ha. Kaning major mo ni atong gisiguro, mo ni atong gitagbugaton, mo ni atong gitagaan og priority. Unsa man na siya? Unsa may major nato diha sa Ginoo? Ang atong major mga igsoon nga kitang tanan adunay pagtawag, aduna tay calling sa pagkamatinumanon. Mo nay angay natong i-major sa atong kinabuhi. Aron ma-focus ta sa atong kinabuhi diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Bersikulo 8 nagingon nga apan makadawat kamo gahom diha nga mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo ug kamo mao unya ang akong mga saksi. Gipadayag di Ginoong Hesus mga igsuon nga dili ta makahimo pinaagi sa ato ang kaugalingong kusog, pinaagi sa ato ang kaugalingong paningkamot tungod kay nagpaabot kita sa lamdag sa balaang espiritu aron kita makalihok ug makahimo sa mga butang ilabi na gyud mga butang nga makahimaya sa Dios. Dili kita ang maghimo. Kini mga igsoon nagtumong ni sa atong abilidad, sa atong kusog, no? Sa atong gahom. Apan si Ginoong Hesus mga igsoon mitanaw sa mga gagmayng grupo, mga ordinaryo nga galianhon ug misulti kanila nga ang ilang pagmatuod moabot sa kinatumyan sa yuta. Dili ni ang mga opiser ni ang iyang gisultihan. Ang iyang gisultihan ang mga ubos nga mga tao nga mga Galileanhon, ang mga kabus nga mga tao nga Galileanhon, giingnan niya nga ang inyong pagmatuod moabot sa kinatumyan sa yuta. So kung atong tan-awon ang mga pulong mga igsoon, if we will read between the lines, nagingon na din nga ang ilang pagmatuod, ang iyang pagpamatuod moabot sa kinatumyan sa yuta. Wala siya maingon, buhatan ninyo hantod sa kinatumyan sa yuta, kundili si Ginoong Hesus ani nagpamatuod nga kitang tanan mugotag og misyon. Mao nay atong tawag mga igsoon. O mayon ta, di ba ang komisyonary? No, nagpagtabang nimo, misyon na, di ba? Ang imong pagpangalagad sa Ginoo sa na ka-passion and mission ngin mo ato sa Ginoo. Mitanaw siya sa gagmayng grupo sa paglantaw sa mga tao murag dili sila kwalipikado. Kining mga tawhana nga gitawag ni Ginoong Hesus aron mosangyaw sa pulong sa Ginoo, ilang gitanaw ilang kaugalingon nga Lord, dili ko qualified. Kung mga igsuon, ang Ginoo mo tawag niya itong wala masangkap tungod kay siya ang masangkap. God calls those who are not qualified because He is the one who will qualify that person para sa iyang buluhaton. Para ang kusog, ang tanan, ang pagmatuod, gikan sa Dios ang pag-equip kanato. Muna usay mga igsuon nga daghan kay tagplano mutabang ta magbuhat tag unsa may outreach or unsa pa diha nga mga kalihukan sa gawas Kristohanong kalihukan. Nga usay makaingon ta nga bugat. Well, of course bugat involved tanan god money, time and effort. Makaingon tag bugat tungod kay ang atong kasing-kasing wala ma-align sa katuyuan sa Dios sa iyang misyon.
May bulong lang ko ng madagko kay kumpanya mga igsuon nga muhatag na sila sa ilahang. I don't know if how true is that nga moingon sila nga 60% sa among gross income tuwa sa Ginoo. But they survive. Dili lang sila ni survive kundi nilambo pagyud ang ilahang negosyo. That's why one time my boss ningon ang katumbos nga gitrabuhan sa una nga Mat, nindot ng negosyo ang simbahan. Ano man? Daghang na dato. Ita. Material things. Apan wala gibase ni Jesus ang misyon sa natural nilang gipanagiya. Kung unsa ang naa nato wala na tanawa ni Ginoong Hesus aron kita kung ma-qualified sa iyang misyon. Ang misyon nga ihatag kanato wala siya magtan-aw niya na. Siya miingon ang nakanindot ang pinaka gamhanan. Siya miingon ang balaang Espiritu maghatag kaninyo og gahom. Imagine. Dili atong kusog. Limitado ta mga igsuon. Dili nato ipakaubos ang atong kaugalingon because we are the same in the eyes of God. Gigugma ta ni Ginoong Jesucristo. And He is the first who loves us. And not only that He just loves us, but He really loves us so much that even He died on the cross for us. Ano makita? Dili kinahanglan nga may bawaan sa usa ka saksi ang tanan. Umuingon tag saksi mga igsoon, mag-witness ta kung unsa gyud ang tinuod. O ang ato sa mga pag-witness kinahanglan matinud-anon ta sa bahin sa unsa ang atong nakita ug unsay atong nadungog ug unsay atong nasinati. No? Di na kinahanglan nga mag-review pa ang mga witness kung unsay mo nakita mauna isulti ang kamatuoran tungod if you tell the truth will set you free. Apan makadawat ka mo gahom diha nga mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo o kamo mao unya ang akong saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, sa Samaria ug hangtod sa kinatumian sa kalibutan. Pagsulti ni Ginoong Hesus ni mga igsoon na tanaw na kumurang niatras sa mga apostoles. Can you imagine? Layo biya kayo nang gisulti ni Ginoong Hesus Kristo. Tungod kay ilang gitanaw man ang ilang kapasidad. Wala nila tanawa ang kapasidad sa source of everything. Yung mga si Ginoong Hesus. Nagsugod si Jesus sa Jerusalem, mga igsoon. Ang Jerusalem mao ang nahimutangan sa mga tinunan kadtong may pamilyar kaayo nga teritoryo. Lisod usab kadtong nga dapit. Dito si Jesus sa Jerusalem gisalikway, gilansang sa krus. Ang relihiyosong mga otoridad dito, ang mga tao nga nagtawag sa iyang mao'y nahinungdan sa iyang kamatayon. Ug maghisgot sa tao Judea. Ang Judea mga igsoon mao ang masalapad nga rehiyon nga naglibot sa Jerusalem. Ang ebanghelyo mobalhin ngadto sa duol nga mga lungsod ug mga komunidad. Unya si Jesus nagngalan nini og Samaria. Kung ay familiar mo sa usa ka babae ngayang na istorya dito sa well. She is a Samaritan woman. Nagi-accuse si Jesus Christ. Ganun nag-istorya man kana Samaritan. Nga dili man na sila ang ngayan nato nga mga Hudiyo. No? Bati kayo og record ang Samaritan mga igsoon. Apan mao ni gikabuot ni Ginoong Hesus sa Roma iyang mapadayag, iyang mapalapad ug iyang mahatag kun unsa man ang ebanghelyo sa kinabuhi. Ato sa makita dinhi sa Basahon sa Buhat nga si Felipe misulod sa Samaria og gipahayag si Kristo. Ang mga tao dito mutubag uban ang kalipay. Ang mga apostoles nakadiskubre nga ang ebanghelyo iya sa mga dapit nga dili nila mapili alang silang kaugalingon. Sa ato pa di ay kumusangyaw ta mga igsoon dili ta mo pili adto ko dito kay naay daghang kuan. Naay daghang tao, no?
Ang ako sa mga tagsangya, wa may mga tao. No? Sometimes, doon na tayo mga personal motives and agenda sa atong pagabuhaton. Apan gingon din nga, si Philip, nahibaw siya. Niadto siya dito misulod siya dito sa usa ka lugar nga diin ana ang kakuyaw. No? Ang mga disipulo dili makasabot sa bugos gyud nga gipasabot na Hesus kay tan-aw nila di gyud nila makabot ang pulong nga kinatumian sa kalibutan. Nakita nila ang Jerusalem, nakita sila sa Judea, pamilyar nila ang Samaria. Apan ang ilang gitan-aw mga igsoon, ang pag-ingon ni Ginoong Hesus, ang katapusan o kinatumian sa yuta, diha sila nahingangha. Di nila makaya. Kay di man ginila sad makaya. Ugwa ang Diyos. Kini atong pagtigo mga igsoon, usa ni kabidensya nga namakita nato sa Buhat 1:8 nga nagpadayon kita sa pagpalambo sa pulong sa Dios. Ang tinuod nga gahom luyo sa misyon mao ang personal nga presensya sa balaang espiritu uban sa iyang mga katawhan. Mao na ang tinuod nga gahom nga ihatag sa balaang espiritu, no? Ang simbahan makakapanag-iya og daghan maayong mga butang. Mahimo nga adunay mga hanas nga mga tao diha nga magamit sa ministry sa mga musician, nagbansay o mga leader, mga igsuon. Kining tanan nga mga butang mahimo nato nga gamiton ug makapangalagad ta pinaagi sa mission. Apan ang nakaatog yung bantayan nga walay usa kanato nga makamugna og espirituhanon nga kinabuhi, kundi ang Ginoo lamang. Ang balaang espiritu lamang ang makakonbikto sa tao, sa sala sa tao. Ang balaang espiritu lamang makaabli sa kasing-kasing sa ebanghelyo. Ang balaang espiritu lamang makapatunghag tinuod nga gugma, kabalaan o panaghiusa o kaisog. Ang balaang espiritu lamang ang makadala og ordinaryo nga mga pulong nga gisulti sa usa ka ordinaryo nga magtotoo og magamit kini sa pagpagdayag sa iyang mga katawhan. Padayag si Ginoong Hesus ngadto sa mga tao. Pero naay atong tan-awon sa mga igsuon. No? Mahimo kitang may katakos nga dili na mobati sa atong panginahanglan sa Dios. Mao na atong kuyawan. Ako usbon. Mahimo kitang may katakos, kaya na to, we can afford, we can, can do what we want to do, pagtabang. Nyatong kita nauna para sa Ginoo, apan ang subo palandungon nini, ang gipasabot nini, nga mahimo kitang may katakos, nga dili na mubati sa atong panginahanglan sa Dios. Number 1 priority mga igsoon, ang atong pagpanginahanglan sa Dios. Mahimong magsugod kita sa pagampo, dayon hinay-hinay nga makat-on sa paglihok, pinaagi sa naandan, mubalik ta, no? Mahimong magdepende kita sa atong kasinatian tungod kay nakahimo kita og usa ka butang nga makadagang higayon kaniadto. Ang basahon sa mga buhat mga igsoon nagdala kanato balik sa pagsalig ngadto sa Dios, sa paghimo sa misyon sa Dios. O kita na kinahanglan no bala ang espiritu. Si Jesus nagdapit kanato sa pag-angkon sa atong panginahanglan. Mao na gipangita ni Ginoong Hesus nga moangkon kita nga kita nanginahanglan, aduna tay panginahanglan kay walay tao nga walay panginahanglan. Kitang tanan adunay panginahanglan. Una sa tanan ang atong panginahanglan sa Dios. Mao na dili ginato matuis. Ang Kristohanong kinabuhi usa ka panaw nga gihatagan og gahom sa espiritu. Kung atong itugyan ang matag adlaw nga kontrol sa barang espiritu, atong ipahiangay ang atong kinabuhi sa dili gayud mapugngan nga gahom sa Dios. No? Katulo, gimantala sa tibuok yuta. Ang kalimot mga igsoon sa katalagsaon ug universal kayo na kasinitian sa tao nga mahitabo kanatong tanan. Bisan unsa pa ang atong edad. No? Nakasuway ba mo nga musulod mo sa inyong sakyanan unya inyong gidayawis Karinorte. Ay di Karinorte. Musulod kas kwarto, mingo ka, unsa ba to'y akong kwaon? No? Daghan na kayo ko nahitabuan na, yung mga tana ko sa kong asawa, unsa may kalibutan na ko sa imong kwaon.
Bisa kung saan ako, di ginako mas kanang akong otok. Anak ta. Kitan tanan dili exempted anak, no? Human siya makasulti nini samtang nagtanaw sila kaniya, gibayaw siya ngadto sa itaas o gikuha siya sa usa ka panganod gikan sa ilahang mga pananaw. Ug samtang nagtutok pa sila sa langit sa dihang nagpaingon siya sa itaas, dihay duha ka lalaki nga nagtindog duol kanila, nagbisti og puti ug mingon, mga taong Galileanhon nganong nagtindog man kamo diha, nagtutok sa langit. Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa samang paagi nga siya ingon nakita nga nagpaingon usab sa langit. Mao ni bersikulo mga igsuon nga mo'y magpalig-o nato nga dili ta mailad anang mokalit og tungha dias kawayanan. Daghan kay moingon nga duna nakakita ko ni Kristo dito ilawom sa mangga. Daghan kayong maghimo og tumo-tumo nga istorya mga igsuon. Kining maong bersikulo mao ni magiya nato, mao ni hatag kanato kamatuoran nga sa pag-ingon niya, nganong naghangad man mo dinha mga taga Galilea. Unsa inyong gitan-aw? Kay nakita manil, nibayaw si Ginoong Hesus hantod nga gilamoy siya sa panganon. Nagsige lang yapon sila hangad, nahingang nga sila. Tungod kang ilang paglaom mo anasad to anasa sa Ginoong Hesus. Niadto na gid sa langit, marang-arang putong di padre kinigbanaw na aranamo. Nagsige sila hangad, dungay sila. Mao nang gipadala sa Ginoo ang duha ka anghel aron pagbadlong. Gingna sila, kamong mga niyo siya mingon ang mga taong Galileanhon, nganong nagtindog man kamo dinha, nagtutok sa langit. Ang kamatuoran nga atong gunitan mga igsoon kini mao nga si Hesus gikuha gikan kaninyo diri sa kalibutan ngadto sa langit, mubalik raw niya sa samang paagi nga siya inyong makita nga nagpaingon sa langit susama sa iyang pagkayab. Kung atong tanawon ning sugilanon mga igsoon, atong makita dinhi gipalig-on ang atong pagtuo. Gipaligon ta sa Dios aron dili ta madala sa mga tinguha sa mga tao nga buot mulumpag ug muguba sa atong pagtuo sa Dios. Klaro kayo ang bersikulo 11. Kung mubalik si Ginoong Hesus, kung mubalik ang Dios, dili na siya mubalik dito sa sikretong lugar. Kung makita nimo sa Basahon sa Mateo ningon pa siya nga makita na siya mubalik siya sama sa kilat gikan sa north, gikan sa south, gikan sa east ngadto sa west, makita ang Ginoo nga mubalik. Dili siya mubalik nga personal lang sa usa ka tawo. Nganuman, tungod kung ikaw Kristohanon, dili na kinahanglan mo balik siya nimo personal tungod kay aduna kanay personal nga relasyon diha sa Ginoo. Busa ko natong tanahon mga igsuon, ato lang yung hinumduman nga kining Kristo nga nibayaw, the same Christ nga mubalik aron usab kita kuhaon niya ug ibutang kita niya ngadto sa lugar nga diin wala nay luha, wala nay kasakit, wala nay kamatayon. And that's the promise nga gihatag kanato sa Dios. Hinaut ponta nga kita ron anaata karon sa Sunday, sa Communion Sunday kita karon. Nga atong tanaw ng atong mga kasing-kasing basin doon na pa'y mga nabilin din ang kabugaton, isurrender na sa Ginoo. Doon ay mga huna-huna nga wapag yun masettle, isettle na karon, ihatag na sa Ginoo. Kaysa atong pagdawat sa communion mga igsuon, atong ginluan ang atong unahuna, atong ginluan ang atong kasing-kasing aron maiusa kita diha sa atong pagselebrar ning pagsaulog nato sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Amen. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, salamat Lord sa imong mensahe, salamat Ginoo God sa kamatuoran nga imong gihatag kanamo Ginoong Hesus nga ikaw mobalik sama sa imong pagkayab, sa imong pagbiya, susama usab sa imong pagbalik, mao gihapon na among makita. Busa amahan, salamat Ginoo God, Lord, sa imong pagpakabana, sa imong pulong. Salamat Ginoo God sa imong provision o protection o guidance, Lord. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen.